Mga igsoon, kasagaran, kung maabot gani ang adlaw nga natawhan sa usa ka tawo, kasagaran nga ipangutana, what is your wish or what do you want to become? Unsa may imong gusto? Unsa may imong gusto or what is your wish? Unya, kung kani nga pangutana, ipangutana sa inyo ha, unsa man ang atua or inyong itubag. What do you want or what do you wish to become? Unsa may inyong gusto? Daghan kitag mga yangungo, daghan kitag mga hangyo, daghan kita og mga gipangayo sa Ginoo. Apan hinaut unta nga sa matag pangayo nato, no? Kanang atong pangayoon dili kitong mga ambisyon nga gusto natong maabot sa atong kinabuhi. Kini nga pangutana gipangutana ni Jesus sa ginikanan ni Santiago ug San Juan. Kay ang ginikanan ni Santiago ug ni San Juan niduol ni Jesus ug dihangyo ug si Jesus nangutana ug unsa may inyong gusto. Apan sa ginikanan ni Santiago ug ni San Juan lain ang ilahang tumong, no? Ang ilang gipangayo ni hangyo ang ginikanan ni San Apostol ni Santiago ug ni San Juan nga ang iyahang duha ka anak mulingkod sa iyahang tuo ug ang isa sa iyahang wala. Sa laktod nga pagkasulti adunay ambisyon sa kinabuhi na taas kaayo, mulingkod sa iyahang tuo ug mulingkod sa iyahang wala. Lupig pa'y gipangayo nga mamahimong sama kanimo nga usa ka Ginoo. Atong hinumduman nga si Jesus sa pagkataon nining kalibutan wala siya nangayo sa iyang gusto, apan nihangyo na siya mismo ang mualagad kanato kaysa siya ang alagaran. He came down from heaven not to be served, but to serve. Siya ang mualagad kaysa siya ang alagaran. Karong adlaw mga igsoon gisaulog nato sa tibuok simbahan ang kapistahan ni Santiago Apostol. Gitawag ni siya sa simbahan of Saint James the Great, no? Santiago ang halangdon. Kaya doon naman po Saint James the Less. Pero sa iyang pagtawag or pagpasidungog isip Saint James the Great, wala kini nagpamatuod nga siya ang taas or dako-dako sa tanan. Ang iyang pagkahalang doon isip apostol ni Kristo, iyahang gisaysay or iyang gihalad ang iyahang kinabuhi sa pagpangalagad sama sa gibuhat ni Kristo. Saint James the Great, Santiago nga halangdon. Nahinaut unta nga sa atong kinabuhi, aduna man tay mga ambisyon, aduna man tay gusto, aduna man tay mga wish. Dili unta kini mas mulabaw pa kaysa Ginoo. Kay usahay manggod kini bitaw ang atong pagkatawhanon, labi na og mugawas ang atong mga garbo. Paminaw nato kita nay Ginoo sa atong kinabuhi. Kini atong pagkatawhanon labi na diha sa atong mga pagkagitawag og mga empleyado. Once nga doon na kitay promotion or ma-elevate sa atuang mga ranggo, usahay o ma-elevate ang atong mga ranggo or mga promotion, ang atua pong mga garbo mutaas pud.
Unya og mutaas kini, paminaw nato sa atong kaugalingon, taas ang atuang paglantaw sa atuang kaugalingon, which is dili pod maayo. Kay kung taas ang panglantaw nato sa kaugalingon, atong hinumduman nga sa katapusang adlaw ug unsa kataas, didto pod kahabog ang imong pagbagsak sa imong kinabuhi. Atong hinumduman nga unsa kataas ang atong garbo, usa lamang ang atuang higdaanan, 5 feet below the ground. Sa akong kinabuhi mga igsuon, sulod sa 35 ka tuig, sagasa sa kinabuhi nga gihatag sa Ginoo, isip pari, isip sulugoon, usa ra gid ang akong hangyo or gusto sa Ginoo. Ngayon naot unta nga musama ko sa iyaha nga mga lagad sa katawhan, dili ang katawhan mao'y mualagad sa akoa. Kaya ron sa ingon ni Ana, mas mabati sa katawhan nga si Kristo mi kanaog sa kalibutan hangtod karon, pinaagi sa akong bukasyon nga akong isudlan. Kay sulod sa 35 ka tuig, gipahinumduman kita or ako sa Ginoo nga isip sulugoon, isip usa ka alagad, mamahimo unta akong mas ubos pa kaysa nag-alagad, sama sa kinabuhi ni Santiago nga apostol. Diri sa kalibutan, daghan naman mga tentasyon, daghan ang mga kapulian, daghan ang mga panginahanglanon. Apan kung atong hinumduman nga ang atong gialagaran ang Ginoo, dili ang lain nga nagpaka-Ginoo, mas mabati nato ang atong presensya sa atong gusto sa kinabuhi, sama sa kinabuhi ni Santiago Apostol. So mga igsuon, sa atong santos nga misa, kini nga santos nga misa usab isip misa pasalamat sa akoa, no? Sagasa sa bukasyon, sagasa sa kinabuhi nga iyang gihatag, nga hinaot unta, pinaagi sa iyong mga pag-ampo, pinaagi sa iyong mga pangamuyo. Ubunan unta kita, sagasa sa Ginoo nga gihatag kanato, dili ang atong gusto nga mo'y mabuhat kanato. Hinaot paunta.